Go. Nagkaswabe na magagmay, amigo, nagkagwapo, nagkatisoy nagagmay, amigo ba. Lami kaayo og smile ang mananap. Unya, iyang hubon akong gihikap. Iyang agtang ni samot nagkadangas. Nagtuo kung sige ni siya glukdo og ligid. Kagaglukdog ligid. Oh. Aw mao di ay ligid ay hinungdan sa tanan. Ang atong followers ningon nga, "Sir, kung masag-o ni Migo Kulapo, sir, tagaan ako 100." Si Migo Kulapo giupiran sa among mga followers. Tagaan kuno siya og usa ka gatos. Roy and Joy. Roy have a ball. Joy have a dal. Roy and Joy. Roy and Joy. Roy have a ball. Roy have a ball. Joy have a dal. Joy have a dal. Ah, sige, sige. Diretso ha. Roy and Joy. Sige, sige, diretso ha. Roy and Joy. Roy Roy have have a a dal. Nabayot na si Roy, mga idol, kay naa na siya dal. Unya klaro kaayo ni nga si Joy naa na po'y ball. Joy have a ball. Tan-awa ra, daan ko pa. Oy, natumboy na sad si Joy, Manoy Cristebe. Ana gid siguro ingko pisot. Roy Adal. Have a dal. Have a adal. Joy have a Joy have a Dugay kayo nakalitik ang mananap. Ang iyang utok naglutaw na sad sa ulap. Boy. Bull. A ball. Ah, nang laki na sad si Joy, Manoy Cristebe. Kay naa naman siya ay boy. Ha ha ha. Roy and Joy. Roy Roy a have lagi have ha have a a dal. Ako na lang gipadayunan, mga idol. Roy and Joy. Roy a Have lagi. Oh, have A have a dal. Adal. Joy have a Joy have a a bull. Boy. Bull lagi bull. A ball. Kung ako'y maestro aning Migo Kulapo, mga idol, gilabay na ko ni blackboard. Lasa lang, lasa. Diretso, diretso. Joy and Roy. Roy. How that? Roy and Joy. Roy and Joy. Oh. Roy a Have lagi. Oh, have a Uy, Manoy Chris TV, ako'y nakonsumisyon na ng Migo Kulapo. Ibitay na ko na sa bayang Magiliw. Ah, sa gamay pa na si Migo Kulapo, wala na pakanaw pipi sa baboy. Para tabian unta na yang baba. Unya, inig eskwela, palukdoon og kalbasa. Ha ha ha. Ingon anaon ra rin nalulupot yung para ma-bright. Ah, maura na sikreto, John John. Unya, ang kalbasa imong kanon para tinaw imong mata sa kauban manoon. Ha ha ha. Roy and Joy. Roy and Joy. Okay. Ano to? Sunod? Roy have Roy have a a agol. Wala na gini makadimao, mga idol. Dukduko na lang nakog martilyo yang ulo para makaton. Nga, oy.